kami sa donisyon. Taas ang linya mura nagporsisyon. Kaya ang ilang sulti wadyo'y pilion. Madato mapobre makadawat gihapon. Ani ana ang mga taga-barangay nanuol sa tao sa ilang mga balay. Ipangita nga dunay ipanghatag mga bugas kuno gikan sa gobyerno. Ug nalipay kayod ang mga tao kay naanay magkaon ug di na mapas mo. Busa naglumba kami ug panggawas bisan ang uban walay quarantine pass. Ug sa dihang kami kay nangabot digtos barangay hall nga perting bubota. Adunay naghilat na asay nagyaw-yaw na ay nagkatawa wa di ay sa lista. Mga purok leader nagsige nagpagulbol kaysa mga tao wa na'y ikatunol. Nagilabay na digto og bangko mga konsigal maoy na nga igo. Anton nga naabot na si kapitan o ihusay jud ang tanan. Apan di mo patuog ang ubang mga tao na nga suko kinug maayo. Mi pato nga